Peligro kayo ning style sa Ginoo, mga igsuon, kay ang iyang basihan sa pagtabang nato mao man ang atong kinaiya. So kung ang atong kinaiya mapaubsanon, wa say puas ang iyang tabang hangtod nga moabot kita ngadto sa taas kaayo nga level sa grasya. Mananingon siya, ang nagpaubos ipataas, ang nagpataas ipaubos. Lingi ako no na imong tupad ing na sige kang paubos sa inyo nako, no, sige paubos. Unsa may kinaiya niining mga mapaubsanon? Una, muangkon sa iyang sala. Kanang kusog kaayong manaway sa iyang isig katao, kusog kaayong mubiay-biay, kusog kaayong mutan-aw sa sala sa iyang isig katao, mapahitas o na. Nya kanang kusog kay moangkon sa iyang sala, mapaubsano na. Sa mga kandidato nato ron sa eleksyon, naabay mga nangangkon sa ilang sala, naabay kusog moangkon, kanay atong butaran. Nya kanang di gyud moangkon sa sala, kusog nung kayong mamasangil, kusog kayong murason-rason, ilag yung tabunan ilang sala, adin alang taana kay ipaubos man as Ginoo, maapil ta. Maapil tag kaubos. Sa dagko rong team, Team Marcos o Team Duterte, kinsa Manila ang kusog moangkon sa ilang sala, mao nay atong pilion. Ang kadtong team nga kusog kayong mo tabon sa ilang sala, adi na lang sana nato pilion. Niingon diri sa atong unang pagbasa, unsa may buhaton ko kanimo, o Israel, nga ang imong gugma nako mura ra maggabon, mura ra sa giyamog sa buntag, mahanaw. Kani bitang atong style ba nga ug naa tay panginahanglan, ampo nya, ug wa na gani, wa na sad, dili na siya mao'y sakto. So ang ikaduha nga quality sa usa ka or kinaiya sa usa ka mapaubsanon, ang gugma niya sa Ginoo kanunay. Bisan pa og naa na niya ang kasakit, kanang duna tay iampo nga dili, murag wa dunggas Ginoo, murag wa gihatag sa Ginoo, napagani usahay ang atong pagampo tuwa gihatag sa atong silingan. Magampo ka nga ang imong bana mabuotan, adto na nun magbinuotan sa silingan nya, kusog nun kayong mga saba nimo. Magampo ka nga ang imong asawa musamot ka sana mo, mabuotan unta, dili magsigig yaw-yaw na, pero tinanong yaw-yawana, mas maayo pa ngadto sa silingan kay magsige pag smile imong asawa, pero anha nimo yaw-yaw de, singhag dayon. Dawata lang, higugmaa lang gyapon ang Ginoo. Mao na kung ang atong gugma dali kay mawa, pantunon tas Ginoo. Kay matod palagi niya diri, ang akong gikinahanglan mao ginang gugmang way paglubad. Dili halad, nang sige lang taghalad sa Ginoo. Mga bisan gikan na inyong pagpalit og slot. Pero arang-arang na sa mopalit kag slot. Pero di day gyapon na kay mutas Ginoo, basta mulubad-lubad ang gugma. Dili kuno halad nga sunogon. Kanang ato bang sunogon sa ila style sa unas mga Hudiyo, sunogon man parang aso musaka. Ang gikinahanglan niya kahibalo bahin sa Dios. Kana bang mahibaw ta hain ang Dios og unsa ang Dios. Lingiyay mong tupad ing na naay Dios sa inyong silingan. Naay Dios sa inyong silingan. Mayo kay naa. Ang atong tubag sa Salmo nag-ingon sad, ang makanunayong gugma dili sakripisyo. mao ang gipangayo sa Ginoo. Permanente, makanunayong gugma. Kana bang may kaning pagka-explain ang makanunayong gugma diha sa saad sa kaminyoon? Kana bang moingon kang sa kasakit ug sa kalipay, sa kahamugaway ug sa kapitos, sa sakit ug sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mobulag kanako. Kining atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, di gini magpadayon kung dili ta maghigugmaay. Ya ang gugmang tinud-anay sulayan gid na. Tagaan gid na siya og mga gitawag natog mga kanang hindrances ba, mga babag. Mao na nga kadtong mulahutay, mao to siya mahimong bulahan. Kung ari sa tas atong mga politicians, kay mao man aroy sikat kay nato sila, tanaw nato diha kinsa nila ang nakaagig mga pagsulay, kana bang grabe nga pagsulay, unya di gyud mo atras, mo padayon gyud pag-alagad sa atong katawhan, sa atong nasod. Kana bang mura bitag imong tan-awon nga anda magpakamatay para sa atong nasod, dili mo atras, dili sad mag mo surrender ngadto sa hiwi nga mga buhat. Kay naman ko'y uban nato nga nabitang inigingon buhatan ni nya sayop, di gini nimo buhaton, katilaw gyud kanako. Ah, sige na lang oy, pirma na lang ta ani. Ana kanang mo insister gyud nga di ko mobuhat ana kay makadaot nas nasod. Ah, lisod-lisuron kanako. Ah, sige lang, lisod-lisura lang. Ah, isiro na ko imong budget. Ah, sige lang, zero budget. Basta di ko mobuhat ana. Kana mo'y maayong butaran. Pero kanang moingon dayon nga, ah, saon man gyud nga. Makuha man sad ta, daot man sad ta. Ato na lang ning sundon, bahalag murag sayop. Ah, wa na, patay ta diha. Mao na nga ang Dios nun nga leader maghatag yung dakong kaayuhan sa atong nasod ug sa katilingban. Ang yawanon nga leader makahatag sa kadautan sa atong katilingban. Dili ta mamili og mga yawanon, ari ta mamili sa mga Dios nun. Dinhi sa atong ebanghelyo, naay duha ka klase sa tao nga nagpaila, ang usa yawanon, ang usa Dios nun. Pulos sila naa sa simbahan, pulos sila naa sa templo, pulos sila nagampo sa Ginoo. Unsa may inampuan sa yawanon nga tao, kaning Pariseo? Nagsigig daig sa iyang kaugalingon. Feel kay niya nga sa iyang pagbinuotan, sa iyang pagampo, dili siya himabay, dili siya sugarol, di siya kobradors buhis, nagpuasa siya duha ka adlaw kada simana. Feel kay niya nga pwede na gid siyang moingon sa Ginoo, "I am the best." Kana bitang magsikag daig sa imong kaugalingon atubangan sa Ginoo, tan-aw sa Ginoo nimo ana, yawan-on gyud ka. Tanawa ring Diyos nun nga tao, ang kobrador sa buhis. Unsa may iyang kinaiya? Nagpamukpok siyang dughan, dili gani mo tan-aw sa Ginoo ug moingon ra gyud siya, "O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala." Angkon sa sala. Dili ko takos. Ug ato sa ni ikuan sa atong kaugalingon, "Lord, di ko takos mangayo nimo grasya kay makasasala kay ko, kaluy lang ko." Ug ato sa ning iadtos mga kanini ang mga politicians, kana bang leader nga na-elected unya moingon, "Dili ko takos." Nya ang iya dayong himuon, magbuhat siya mga nindot, nya dili niya isigig publish ang iyang ngan ug ang iyang naong isip maoy author ni anang maong mga projects. Ang iya gyung buhaton, "Dili ko takos nga daygon kay igo ra kong nagbuhat sa akong katungdanan, unya makasasala kay ko." Kana mo'y mga epektibo kayo nga mga leaders. Pero kanang luos lag pangangkon nga ila kunong project, ilang project, unya ra ba ang kwarta nga ilang gigamit gikan natong mga tao, mga hilas kay na sila. Karon na mo'y napilian. Kana ato na nang pilion. Sikreto lang na nato, personal ato nang ilista sila og naaman ay lang sad pangitag perfect, kana lang sang duol-duol ba sa Dios nun nga kinaiya. Mga igsoon, kining pagsunod sa Ginoo nagkinahanglan kini sad og wisdom. Mao na mangayo kita sa Ginoo og kaalam, lamdagan ta nga di ta madala sa atong tawhanon nga kahuyangan, aron sa atong pagpili sa atong mga leaders, ang ato jung gipili mao ang gitudlo sa Ginoo, ang pinili sa Ginoo. Manindog ta.